Karon, tunan nato ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, pagka masinugtanon ug ang level sa pagtuo. Unsaon nato pagkahibalo kung kita adunay pagtuo o wala? Kaniadto, gisukod sa Dios ang pagtuo sa mga Israelita pinagi sa usa ka sukod nga gitawag og pagkamasinugtanon didto sa desyerto. Naghimo ang Dios og himan sa pagsukod nga gitawag og pagkamasinugtanon. Pinagi sa pagkamasinugtanon, gibutyag sa Dios ang level sa atong pagtuo. Unsa kalig-on ang akong pagtuo? Dili nato kini masukod sa atong kaugalingon. Apan, pinagi sa pagkamasinugtanon, atong masukod ang level sa atong pagtuo. Nang hinaot ko nga niining higayon na, mamalandong kita sa atong kaugalingon, pinagi sa pagpangutana, muadto ba ako sa Dios nga may masinugtanong kasing-kasing? Usa ka florist ningon nga dunay tanom nga kinahanglang bisbisan kausa sa usa ka semana ug daghan ang mopalit sa maong tanom kay nindot kini. Apan, kadaghanan kanila misangpot sa pagpatay sa tanom. Bisag isultihan sila nga bisbisan ang tanom kasa sa usa ka semana, ilang gibisbisan kini kada adlaw. Kini mahitabo nga mas kanunay sa panahon sa ting-init. Ingon nga ang mga tawo giuhaw, sila nagunahuna nga ang mga tanom uhawon usab. Busa, kadaghanan sa mga patay nga tanom nga ang mga gamot nga dunot kay resulta sa sobrang tubig. Makapainteresado, apan ang mga bagong kasal nagatiman pag-ayos sa tanom. Tungod kay kulang sila sa kasinatian sa kinabuhi ug sa pagpatubo sa mga tanom, gisunod nila ang mga instruksyon, dili ang ilang kaugalingon nga mga hunahuna. Gisunod nila ang mga instruksyon sa florist kung kanusa ibalhin sa kaang ang tanom o kung kanusa abonuhan ang tanom. Busa, daghang bagong kasal ang nagatiman pag-ayos sa mga tanom. Samtang ang mga middle-aged nga mga tao nisangpot sa pagpatay sa mga tanom. Bisan kung kini usa ka gamay nga ehemplo sa usa ka tindahan sa bulak, masabtan nato kini. Ang labing delikado nga panahon mao nga maghunahuna kita, kahibalo ko kung nunsaon kini pagbuhat. Ako nay magbuot niini. Niini nga kaso, ang pagkamasinugtanon wala matuman pag-ayo. Kung atong isalikway ang atong unang pagtuo, nga moingon, ako nahibalo sa tanan. Tungod lang kay kita diha sa ebanghelyo sa dugay nga panahon, kini usa ka dakong problema. Kinahanglang dili mawala sa atoa ang pagtuo nga naa kita sa sinugdanan. Kinahanglang sundon nato ang Dios bisan asa ta niya dadon hangtod sa katapusan. Kung magunahuna kita, nahibalo ako sa tanang butang may tungod sa simbahan. Kini delikado kaayo. Ang Biblia nagingon, ang nagunahuna nga siya ligon, magbantay nga dili mapukan. Mao kini ang panahon nga ang atong pagtuo sa atong kaugalingon o ang atong pagtuo sa Dios nabahin. Kini ang labing kritikal nga higayon alang sa pagkamasinugtanon. Sanglit ang pagkamasinugtanon nagsukod sa atong pagtuo, ang kitason sa atong pagkamasinugtanon kinahanglang mulambo samtang kita nagkadugay sa kamatuoran. Kinahanglan nga dili kini moadto sa lahi nga direksyon, dili ba? Karon, atong tanawon ang 1 Samuel chapter 15 verse 22. Atong tanawon ang pagtulunan sa chapter 15 verse 22. Si Samuel miingon, mas kahimutan ba sa Ginoo ang mga gasa o ang mga halad nga mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Imani nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad nga mananap nga sunugon o ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok sa karnero. Ang pagkamasupilon sa laing pagkasulti, dili pagkamasinugtanon, sama ra sa sala sa pagkonsultag espiritu. Nahimo kitang mga arugante tungod kay mas dako ang atong pagtuo sa atong kaugalingon. Kung ang mga tao mas musalig sa ilang kaugalingon kaysa sa pulong sa Dios, sila mahimong mga arugante o gahig ulo. Dili ba kini tinuod?
Kininhay sulat, ug ang pagkagahig ulo sama sa sala sa pagsimbag Dios. Gidugtong sa Dios ang sala sa pagkagahig ulo sa pagsimba sa mga Dios. Mga igsoon, daghang mga tawo ang nagunahuna nga ang pagkamasinugtanon sayon tungod kay kanunay natong gisulti ang pulong. Apan, ang pagkamasinugtanon dili sayon. Kini nagsukod sa level sa atong pagtuo. Kinahanglan pa ba nako ning buhaton? Sa kaso ni Abraham, gituman niya ang tanan, bisan ang mga butang nga dili gyud niya mahimo. Dili ba ang Biblia nagtawag kang Abraham nga katigulangan sa pagtuo? Palihog tanawa ang level sa iyang pagsunod sa Dios. Dili ba nato masabtan ang gitak-on sa iyang pagtuo? Nining pagiha, ang pagkamasinugtanon nagpakita sa level sa pagtuo sa usa ka tawo. Busa, ang pagkamasinugtanon sa Dios mao ang suktanan nga maghukom sa pagtuo sa usa ka tawo. Mao nga kini nahisulat sa 1 Samuel chapter 15. Timan-i nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa sa halad nga mananap nga sunugon, nga mao ang pagpaminaw o pagsugot sa pulong sa Dios. Ang pagkamasupilon nga mao ang pagkadili masinugtanon sama ra sa sala sa pagkonsultag espiritu ug ang pagkagahig ulo sama sa sala sa pagsimbag Dios. Kay gisalikway mo man ang kabubot-on sa Ginoo, gihukasan kaniya sa imong pagkahari. Mga igsuon, kung kita mga gahig ulo ug masupilon sa Dios, mawad-an kita sa mahimayaong posisyon nga gihatag gikan sa Dios. Ang mga butang nga dili maayo mahimong mahitabo. Dili nato angay pakaminuson kini nga mga pagtulunan sa Biblia. Kinahanglang makita kita sa mga mata sa Dios kansang pagtuo ni lambo pag-ayo. Tungod kay gisukod sa Dios ang level sa atong pagtuo, adunay panahon nga gihangyo kita sa Dios nga magbaton og pagtuo sama kang Abraham, Noe o Apostol Pablo. Ang Dios dili kanunay maghangyo kanato sa pagbaton sa maong pagtuo. Kung gusto sa Dios nga sukdo ang atong pagtuo, nagmugna siya og usa ka sitwasyon. Sa ingon nga sitwasyon, dili nato hunahunaon ang atong kaugalingon, kundili hunahunaon una ang Dios. Dinhi, ang ekspresyong pagkamapahitason nagpasabot og pagkagahig ulo. Kini nahisulat nga ang pagkagahig ulo sama sa sala sa pagsimbag Dios. Makaadto ba kita sa langit kung kita mo simba sa mga Dios? Kung ang kaugalingon nga hunahuna, tingali pasayloon ako sa Dios alang niini. Unahon, kini mo dala ngadto sa pagkamapahitason. Hunahuna si Saul, dako ang iyang pagtuo nga gihimo siya sa Dios nga unang hari sa Israel. Apan, ang iyang pagtuo sa sinugdan wala molungtad. Ang level sa iyang pagtuo mibalik sa dihang gisukod siya sa Dios sa lain-laing mga butang. Kinahanglan siyang upili kung unsay gitinguha sa Dios o kung unsay gitinguha sa uban. Gisugo sa Dios si Saul nga laglagon ang mga Amalekanhon, bisan ang ilang mga hayop tungod sa usa ka hinungdan. Apan, ang uban miingon, dili ba mas maayo nga biyaan ang tanang matambok nga mga karnero ug mga kanding o gihalad sila ngadto sa Dios ingong mga halad? Ang pangatarungan murag katuuhan kaayo. Apan, sa dihang gitanaw sa Dios ang kasing-kasing ni Saul, ang iyang level sa pagtuo anaa sa ubos. Si Samuel ganahan kang Saul. Suod kayo sila. Busa, naguol si Samuel alang kang Saul og nangutana. Naghunahuna ka ba nga mas palabihon sa Dios ang tambok sa karnero kaysa pagkamasinugtanon? Kung daghan pa nga mga miyembro sa Zion adunay hugot nga pagtuo sa Dios, atong makabot ang pagkumpleto sa ebanghelyo. Kay kundili, tingali magunahuna kita. Mahitabo ba kini? Kano sa mahuman ang ebanghelyo?
mahimong mutungha ang kabalaka o kahadlok. Mga igsuon, kinsa ang nagbuhat sa tanan? Sa diha nga ang Dios mingon, atong buhaton kini, kita kinahanglan lamang nga mosunod kaniya. Sa Revelation chapter 14, si Apostol Juan nakakita sa mga balaan nga gitubos gikan sa yuta. Bisan asa niya sila dadon, sila moingon, Amen. Wala gyud sila motubag og dili. Sa diha nga ang Dios mo desisyon sa usa ka butang, ang ilang tubag mao ang oo. Dili gayud kita motubag og dili. Sa atubangan ni kinsa? Atubangan sa Dios. Unya, angay ba kitang moingon og oo sa ato lamang nga mga ngabil? Ang tubag sa atong kasing-kasing kinahanglan usab nga oo. Ang ginatan-aw sa Dios mao ang atong kasing-kasing, dili ang atong mga ngabil. Gikan sa atong kasing-kasing, kinahanglan kitang moingon, bisan ikaw moliko sa tuo o sa wala, ako mosunod kanimo. Unsa ang rason? Unsa ang gipahibalo sa Dios gikan sa sinugdan? Atong tanawon ang Isaiah chapter 46 verse 10. Atong tanawon ang chapter 46 verse 10. Sa sinugdan pagani, nasayran ko na ang katapusan, ug nahibaluan ko na ang sangputan bisan kun wala pa mahitabo. Ipahayag ko nga dili gayud mapakyas ang akong plano, ug tumanon ko ang tanan kong tuyo. Gipahibalo sa Dios ang katapusan gikan sa sinugdan. Usab, unsay iyang gibuhat sa mga butang nga umaabot pa? Iya silang gituman. Kung kita mosunod sa Dios, atong makita ang pagkakompleto. Apan kung kita dili mosunod sa Dios, kita dili gayud makakita sa pagkakompleto. Busa, ang mga katigulangan sa pagtuo o ang maalamon nga mga tao kanunay nga nagbutang sa ilang pagtuo sa Dios. Kung ang mga tao adunay hingpit nga pagtuo sa pagtanaw sa Dios, mubasa sa mga hunahuna sa Dios, ug mosunod sa kabubuton sa Dios, dili ba sila mosunod sa kordero bisan asa siya moadto? Unya, ang ilang pagtuo hingpit tungod kay ang Dios ang nangulo kanila. Sa Dios, dili gayud kita motubag og dili. Kini tungod kay ang Dios adunay dalan sa kahingpitan, kalampusan, gingharian sa langit ug kaluwasan. Nasayod ang Dios sa katapusan sukad sa sinugdan. Atong tanawon kung unsay gisulti sa Dios bahin sa atong mga hunahuna. Atong tanawon ang libro sa Isaiah chapter 55 verse 8. Kaya ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna. Ang mga hunahuna sa Dios hingpit nga lahi sa atong mga hunahuna. O ang akong unsa pa ang lahi? Ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, nagingon ang Ginoo. Atong tanawon ang verse 9 aron makita kung unsa ang kalainan sa mga hunahuna sa Dios ug sa atong mga hunahuna. Kay sama nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Nagunahuna lamang kita mahitungod nining kalibutana. Apan, ang Dios nagunahuna na mahitungod sa langit ug sa tibuok universo. Ang problema dili kay giluwas o gilaglag ni Saul ang mga karnero o mga kanding. Ang problema kay diha sa kasing-kasing ni Saul. Ang Dios mitanaw sa iyang kasing-kasing aron makita kung makahimo ba siya sa pagtuman sa iyang buluhaton. Ingon nga resulta, ang tanang himaya o ang gahom sa Dios nabalhin gikan kang Saul ngadto kang David. Pinaagi nini nga kasaysayan, ang Dios nagtudlo kanato og leksyon karon. Mahimong pakaminuson nato ang mga pulong sa Dios nga magunahuna, kini usa ka gamay nga butang o kini dili importante. Apan, ang tanan nga mga pulong sa Dios mahinungdanon alang kanato. Dili ba ang iyang mga pulong gihatag alang sa kaluwasan sa atong mga kalag?
Siya nagtudlo kanato unsaon paglikay sa mga katalagman, unsaon sa pagdawat sa kinabuhing dayon ug mga panalangin. Apan ang kalibutan wala motuman sa iyang mga pulong. Sa ingon, dili ba sila nagsimba sa adlawng Domingo imbis nga adlaw nga igpapahulay? Dili ba ilang gisaulog ang Pasko imbis ang pagsaylo? Kini mao ang pagkadili masinugtanon gikan sa gawas nga panglantaw. Kinahanglan usab natong hatagan og pagdagad ang pagkamasinugtanon sa kamaturan gikan sa sulod nga panglantaw. Nahanaw ba ang akong pagtuo? O nagtubo ba ang akong pagtuo pinagi sa grasya sa Dios? Kung ang imong pagtuo motubo, maayo ka sa pagsunod sa pulong sa Dios. Kung kita makalabay bisan sa atong mga bahandi dinhi sa yuta ngadto sa suba, sama sa gibuhat ni Abraham ug Noe, ang atong hugot nga pagtuo mahimong hingpit. Kung kita adunay ingon nga hugot nga pagtuo, ang talagsaong buhat sa ebanghelyo sa Dios mahitabo. Atong tanawon ang libro sa Judges chapter 7 verse 1. Si Gideon o Jerubbaal o ang tanan niyang mga tao sayong namangon og nagkampo duol sa tubod sa Harod. Ang kampo sa mga Midianhon didto mahimutang sa walog sa amihanan sa bungtod sa More. Ang Ginoo miingon kang Gideon, daghan ra kaayo kining mga tawhana. Ang Dios nagingon, daghan ra kaayo. Sa pagkatinuod, dili sila daghan. Ang kaaway kay 135,000. Apan ang mga Israelita, 32,000. Sa dihang atong itandi ang ilang gidaghanon, ang gidaghanon sa mga Israelita mas gamay. Apan, ang Dios mingon nga sila adunay daghan kaayo nga mga tawo sa iyang mga mata. Atong tanawon pag-usab ang verse 2. Ang Ginoo mingon kang Gideon, daghan ra kaayo kining mga tawhana nga miuban kanimo nga gamiton ko aron pagbuntog sa mga Midianhon. Makaingon unya ang mga Israelita nga nakadaog sila tungod sa ilang gahom ug dili ako nila pasidunggan. Kung makadaog sila sa gubat, manghambog sila sa ilang kaugalingon, dili tungod sa tabang sa Dios, kun dili tungod kay maayo kami. Verse 3. Sultihi ang imong kasundaluhan nga kadtong nahadlok makahimo pagpauli. Busa, 22,000 ang namauli ug 10,000 lamang ang nagpabilin. Sa kinatibuk-an, adunay 32,000 kasundalo. Apan, 22,000 katawo ang nangurog sa kahadlok. Sila napugos nga miapil tungod lang kay sila mga sundalo. Dili sila takos sa mga mata sa Dios. Miingon ang Dios, pabalika sila. Dili ka makadaog tungod lang kay daghan ang numero. Ingong resulta, 22,000 katawo ang mibiya. Unsa sila nga matang sa mga tao? Nangurog sila sa kahadlok. Atong naon ang kahadlok. Kung mapakyas kita sa pagbatunog pagtuo sa Dios, unsay mahitabo? Ang kahadlok mahitabo kung kita dili motuo sa Dios. Ang Dios naghimo og usa ka saad sukad sa pagkabuhat sa kalibutan. Mag-uban ako kanimo. Bisan pa sa iyang saad, 22,000 ka mga tawo ang nangurog sa kahadlok, busa gipabalik sila sa Dios. Atong tanawon ang verse 4. Ang Ginoo miingon kang Gideon, daghan gihapon sila. Dada sila ngadto sa suba ug sulayan ko sila alang kanimo. Gisulayan niya pag-usab ang ilang pagtuo. Ang paubanon ko kanimo muuban, ug ang dili ko paubanon dili muuban. Gidala ni Gideon ang mga sundalo ngadto sa suba ug ang Ginoo miingon kaniya. Lain na ang tanan nga mulala sa tubig sama sa iro, gikan niya tumuluhod aron paginom. Dihay 300 katawo nga mikabo sa tubig pinagi sa ilang kamot ug milala niini. Ang uban ng luhod aron sa paginom. Dihay 300 katawo nga mikabo sa tubig pinagi sa ilang kamot ug milala niini. Ang uban ng luhod aron sa paginom. Taliwala sa 10,000 katawo, 9,700 katawo ang nangluhod aron moinom sa tubig.
Nakita sa Dios bisan ang pinakagamay nga mga detalye ug miingon. Bisan kinsa nga muluhod sa katapusan kinahanglan nga dili iapil. Gipili sa Dios ang 300 ka tawo nga adunay bug-os nga pagtuo, dili muluhod sa bisan unsang kahimtang. Mga igsuon, ang kaaway kay 135,000. Kini usa ka dili pabor nga sitwasyon. Apan, gipagamyan sa Dios ang ilang gidaghanon, ug sa katapusan, 300 ka lalaki ang nakig-away batok sa 135,000 ka kaaway. Kadto tinuod nga dili makatarungan nga sitwasyon. Bisan pa kadunay 32,000 ka lalaki, dili kini sayon. Apan, ang Dios mingon, lakaw batok sa 135,000 ka tawo uban sa 300 ka tawo. Dugang pa, ang kaaway adunay maayong mga hinagiban, o ang ilang mga kahimtang mas pabor. Dili ba binuang ang pagpakig-away bato kanila? Kini nga gubat, dili madaog pinaagi sa gahom sa mga tao. Angay natong hunahunaon, nganong ang mga hunahuna sa Dios lahi sa atong mga hunahuna. Nganong mas habog ang laraw sa Dios kaysa atoa? Nganong kinahanglan natong tumanon ang laraw sa Dios? Bisan sa usa ka kasaypanan, ang tanan nga 300 ka mga lalaki mahimo nga nawad-an sa ilang mga kinabuhi. Apan, gipili sa Dios kini nga dalan. Giandam na sa Dios ang ilang kadaugan pinaagi nini nga proseso. Gikuha sa Dios ang mga nangahadlok ug ang mga nangluhod. Uban sa 300 ka mga tawo nga makalakaw sa dalan sa pagtuo, nga nagtanaw lamang sa Dios hangtod sa katapusan, ang Dios mihatag sa Israel ug kadaugan. Ang Dios miingon, kaya nga akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Nganong dili man nato tumanon ang kabubuton sa Dios? Ipadayon nato ang verse 7. Unya ang Ginoo miingon kang Gideon, luwason ko kamo ug padag-on sa mga Midianhon pinagi sa 300 ka tawo nga milala sa tubig. Papaulia ang uban. Gipapauli ni Gideon ang tanang mga Israelita gawas sa 300 ka tawo ug gipanguha nila ang mga kasangkapan ug ang mga budyong nga sungay. Ang kampo sa mga Midianhon nahimutang sa patag sa ubos nila. Niadtong gabiuna, giingnan sa Ginoo si Gideon, bangon ug sulunga ang kampo, kay itugyan ko kini kaninyo. Apan kun mahadlok ka pagsulong, lugsong ngadto sa kampo sa mga Midianhon uban sa sulugoon mo nga si Pura. Madungog mo ang ilang panagsultihan. Busa, nadungog niya ang usa ka tawo nga nagsulti bahin sa iyang damgo. Nagdamgo ako nga may usa ka buok pan nga si Bada nga naligid nganhi sa atong kampo ug naigo ang tulda. Natumba ang tulda ug nahapla sa yuta. Verse 15. Pagkadungog ni Gideon mahitungod sa damgo ug sa kahulugan niini, miluhod siya ug nisimba sa Dios. Unya mibalik siya sa kampo sa mga Israelita ug mingon, "Pangon kamo, itugyan sa Ginoo nganhi kanato ang kasundaluhan sa Midian." Gibahin-bahin niya sa tulo ka pundok ang iyang 300 ka tawo ug ang tagsa-tagsa gihatagan niya budyo nga sungay ug tadyaw nga may sulo sa sulod niini. Giingnan niya sila, "Tanawan ninyo ako ug buhata ang buhaton ko inigabot ko sa duol sa kampo. Inigpatingog namo sa among budyong, patingog ka usab ang inyo libot sa kampo ug paninggit kamo alang sa Ginoo ug kang Gideon." Verse 19. Si Gideon ug ang iyang 100 ka tawo miabot duol sa kampo sa wala pa itungang gabii, human lamang gayud pulihi ang gwardiya. Unya gipatingog nila ang mga budyong o gibuak ang mga tadyaw nga ilang gibitbit. Ang tulo ka grupo mibudyong o mibuak sa ilang mga tadyaw. Sa wala nilang kamot gibitbit nila ang sulo o sa tuong kamot ang budyong ug naninggit sila. Espada alang sa Ginoo ug kang Gideon. Ang matag tawo nagbarog dito sa ilang dapit libot sa kampo ug ang tibuok kasundaluhan sa kaaway nanagan ug naninggit. Samtang nagbudyong ang 300 ka tawo, gipaunay sa Ginoo sa pagtinigbasay ang mga Midianhon. Nanagan sila paingon sa Zerera hangtod sa Bitsita ngadto sa lungsod sa Abel Mehola duol sa Tabat. Unya gipanawag ang sakop sa banay ni Neftali, ni Aser ug ni Manases ug gikukod nila ang mga Midianhon. Nining paagiha, gihatagan sila sa Dios ug kadaugan. Mupadayon kita sa chapter 8 verse 10.
Si Zeba o si Zalmona dito sa Karkor uban sa ilang kasundaluhan. Sa kasundaluhan sa katawhan sa Kamingawan, mga 15,000 ang nahibilin o 120,000 ang napatay. Gipildi sa 300 katao ang 135,000 kakaaway. Kini mao ang plano sa Dios. Mga igsuon, bisan kung mangutana kamo sa 100 ka mga tao, sila mo ingon, imposible ang kadaugan. Bisan pa, kung magdugang kita usa ka mensahe, ang Dios uban kanato, ang kahimtang mausab. Ang 300 ka tao mahimong usa ka dako nga kasundaluhan sa 300,000 o bisan 3 million. Mao kini ang hinungdan nga kita kinahanglan nga mosunod sa Dios bisan asa siya modala kanato. Nasayod ang Dios sa katapusan sukad pa sa sinugdan ug nagiya kanato sa paghatag kanato kadaugan sa umaabot. Busa, aduna bay rason nga angay natong supakon ang mga pulong sa Dios? Makaingon unta si Gideon, dili gyud nako makuhaan ang gidaghanon. Bisan ang 32,000 ka tawo dili igo. Nagkinahanglan kami og labaw pa sa 70,000 ka mga tawo. Hinuon, iyang gikuhaan ang gidaghanon sumala sa gisugo sa Dios kaniya. Busa, midaog siya sa gubat ug nakaamgo nga gipili sa Dios ang maong dalan aron mahatagan siya kadaugan sa katapusan. Niini nga panahon usab, ang Dios naghatag kanato sa iyang mga pulong aron kita makadawat sa espirituhanong kadaugan o kinabuhing dayon. Ang Dios nagsulti kanato sa dalan sa kaluwasan o kinabuhing dayon. Apan daghang mga tao ang wala motuman sa pulong sa Dios. Nganuman, kini tungod kay nagunahuna sila nga dili kini molampos. Sa matag higayon nga ang mga hunahuna sa usa ka tawo mas labaw kaysa pulong sa Dios, ang bili sa ilang pagtuo sama kaubos sa kang Saul. Ang pagkamasinugtanon mao ang sukdanan sa atong pagtuo. Kini nagpakita kung asa nahimutang ang atong pagtuo niya nang higayuna. Kung atong huptan ang atong pagtuo og mapili sama sa 300 ka manggugubat ni Gideon, ang Dios mo kompleto sa pagsangyaw ngadto sa 8 billion ka tawo gamit ang jutay nga mga tawo. Kinahanglan natong tumanon ang ebanghelyo o banini nga pagtuo. Kung nagunahuna ka, dili, kulang pa kita nini og niana. Palihog tan-awa ang mga manggugubat ni Gideon. Naba sila inindot nga butang? Ilang gikuptan ang mga sulo sa ilang wala nga kamot o ang mga trompeta sa ilang tuong kamot. Gibuak nila ang banga og naninggit. Espada alang sa Ginoo ug ang Gideon. Duna ba sila ilaing hinagiban? Kini igo na alang sa Dios. Karon, atong masayran nganong mas maayo ang pagsunod kaysa paghalat sa tibuok kasaysayan ni Gideon. Bisan tuod ang Dios ang nangulo sa Church of God, ang ubang mga miyembro wala makasabot niini nga kamatuoran. Busa, naningkamot sila sa pagsulbad sa tanan sa ilang kaugalingon. Apan, ang ingon nga mga pamaagi magatubang gayud sa lain-laing mga kalisod. Ang tag-iya nini nga simbahan kay ang Dios. Dili ba ang Dios usab ang tag-iya sa atong mga kalag? Tungod kay kita mga magbubuhat sa balay sa Dios, unsay angay natong buhaton sumala sa mga plano sa atong agalon? Kinahanglang sundo nato sila. Ibutang ta nga usa ka part-time nga trabahante mingon sa tag-iya. Dili ka magpadagan og tindahan yanang paagiha. Kinahanglang buhaton kini sa akong paagi. Aduna bay part-time nga mga trabahante nga nagbuhat nini? Kung sundon sa usa ka part-time nga trabahante ang gisulti sa tag-iya, muuswag ang tindahan. Nakahibalo ang tag-iya sa pinakamaayo nga paagi aron molambo ang tindahan kaysa sa uban. Ang tag-iya sa atong simbahan mao ang Dios. Bisan ko ng Dios nagsulti kanato sa pagkuha o pagdugang sa gidaghanon, kita kinahanglan nga mosunod. Gihangyo ko kamo sa pagsubay sa dalan sa Dios hangtod sa katapusan, aron atong makita ang pagkakompleto sa pag-ebanghelyo sa kalibutan karong tuiga. Gusto na kong tapuson ang sermon. Daghang salamat.